Kay anak ni Raya anak. Malinaw dyan paso. Nakuha ni Makilas. Malinaw dyan paso. Anak nila Ryan tilapia. Anak. Magkabalag daw. Wala ko parehas. Size. Ringal ko. Kabalag ko yan. Wala kabalag ko yan. Puro finger sa kabalag at pala. Puro finger sa mga ganyan. Wah, kabalag at pala. Hanggang ganun putang si battery to ya. Oo. Hindi po. May mulmul. Wala kita. May nakuha ulit si Makilas. Isang karpa. Carpogs. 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 Sunod-sunod na po yung nakukuha nila. Carpogs. Ito guys, carpo guys. Carpogs. Tagado yung Carpogs. Ah. Puro pa para sila. Ano po yung talabang? Matitira mo? Ano po yung talabang? yun na guys, may nakuha yun ay. Ito dyan. Bilot. Babalan nyo lalamin. Manananib. Panig mo pamulmol. Yung babalan tao. Wala rin kabalag at tilapia mo. Sarap yung nalaba Ryan. Wala, arapan mo kasi. Nablog ko. Uy, Benny. Ang gabi ang puto ka, butak ka. Udya lang ini. Udya, marmaraan. Nagputo ka na. Inabulog ko mo. Na. Hirap mo kasi mo. Ha? Well. Wait na. Wait na. Hey, helmet si Aga ba? Kiranta. Waduh lang. Pare Brian! Ah, Kala tali di Santa na Michael! bye. Brian! Oh, Diyan tali di Santa na Michael! Mangira si Dude, nga nagtulo. Nagkatelepono. ata malilik kita ni Jai. Nagkatala ako pa liman. Tabik lang tay. Size na. Sama jam barang Good size na guys. Sama jam barang ko, woman. Tagado yung talaga tong nakakulay green. Kamu wala kasi akong parang guys eh. Pero kung meron, ubusin ko sila eh. Sayang. May para sa size. Hmm. May para sa size. Ba ungin na. Dugtog ni Jai, labag mo eh. Ryan. Anong tagal ka? Ini takar. Ang pagkasakay. Lager ka. Kaya ka. Nading mo na. Wala makatana. Wala ka talaga na ito. Marami na po kaming nakuhang ano, Digit lang. dalawang karpa, Naikul niya. tatlo. Gila Ryan. Oy, tilapia oy. Ang kakabalag. Ito yung lagot. Hindi, para na nalang.
Internet na to. Malalaking nakuha namin guys ni. Mawag ni. Malong pa. Kaglay sira. Ano kay Brian? Patula sira. Patula sira. Dala ka ba? Naka-reply si Radkan. Ilog. Ito pa si Pitong malaki yung nakuha niya. Screen yun, screen. Nagmut. Huwag ka lang, balagatag ka lang mga papa na. Hindi po, paprayas. Ilahin mo na yun. Ilahin mo. Ilahin mo. Ilayin ko yung. Yan. Eh kay Brian. Mukha muna tayo. Nagbablog ako dito ay. Kauna sige girl. Tara ni, guyo ng lata na ay. Guyurong ko lang ay. Ken. Ayun eh. Basta ikin dyan sa lim. Tao. Gilang gapoy pating diyo yun na alam yun eh. Dami walag. Nani walay tudya na may sa pigar ko. Walay timira. Nato ikol. Ano naman ay. Yan, wala mata mo na. Meron na. Nakakuha na guys. Nakachamba. Nakachamba. Signal ka Brian. Finally. Mungalo na lang dila. Bagtan takila pala mo. Kaya matagal sa likod ay suwatay. Ang galaw mo ta, bigla ko lang galaw. Karo ka. So pare kita yat kasi mata. Karo dapon. Unsay? Tara. Unsay? Bamnoy. Kirong. Anak ng tilapia guys. Anak ng tilapia guys. Balbalod. Anak ng tilapia. Ginuguyro mo na yun. Balag. O ginuguyurong ko. Inutin mo na. Wala pala wa. Wala mapagal lawas kung balot wa. Dakalay na alam eh guys ni. Ang kukulag balit. Soyabeans na yung pwede nang isigang guys. Sisigang na namin mamaya to. Ano san? Kinalo mira ba ka naman? Oh, dad. Sa sentro. Oh. Malungrat tang kanan, triple. May ba may? Si GR tan si Marlon. Ko palagi. Nililisod dala kasi Rick din. Si Dante. Dapat kita pernah bermain. Kita teman main lawan kay. Kalaman Wala pala. ba? Ngayon po kinahanglan nilinis ang dara may. Betul ka pala mo. Kalaman sige sa. Ini. Dulu-dulu teman oi. Yun. Shit nila ah. Papaswabinis ka na lang doon ay. Kailangan pag nakabing na ganda. Diyak na, gusto ko. Oh. Ayan, panatay buntan ira. Jalan palapasan nih. Jalan nyalip panatay niya. Yeah boy. To siro. Jara man ay ah. Alam ko kung nasan kayo ah guys. Saan guys? Dito guys, nandito pala sila sa medyo malalom. Bakit guys? Sasabit ka na? Doon nga guys. Ano Yan ya. Si pala, di ba? Dapat si panatila kila. Ay lay panatay unya para para pelaman. Oh jala pala.
Kita gugurong ko lang ko yan. Ah, Gugurong ko lang. kali pa natin. Gugurong ko may wala dut saglang. Oh, yun doon bandera. Ulang irang kabalag to guys, masilib lang tira guys. Ulang irang kabalag to guys, masilib lang tira guys. Simaya ulah batay. Itu rumah jatan di ar. Jati lah. Okay. Simaya ulah batay. Tilapia. Okay. Ano lang bengkos eh. Ada eh. Balik ko lang sa dyan naman eh. May pumala na naman guys. Sino kayang nakakuha nun? Sapul guys. Sapul. Sapul alintik. Sapul yung tubig. Ano sa'yo? Hindi tayo ni. Gano'n ni. Ano ni? Awat tangka. Wala pa ni. Ini. Dakal pa ni. Wala sa kulit at antawit tangkay. Wala pa dalon to yaw. Diyan lang mo pero sa tarap ko di ba? Masarap Ano ta. pare sa'yo? Garit ko ang pare sa'yo. Ah. Kanira mo na nang. Kanira ang kabalag. Ang kabalag dun sa itin. Kabalag anak. Makapasinit yung camera namin guys. Ang patapatang na sa kamay guys. May bumana na naman guys. Sino kaya yung bumana? Uy pala guys. Ayun guys. Balbalag guys. Yeah boy guys. Oh. Oh my god. Oh, yamite dade. Oy, kung silip to, basta ni mal. Wala ka balot to, pasabat na. Nasabi ko na pag siniswerte na. Ah. Ato yaray. Hotel era kayo. Mama plus yan yung mama plus. Basta pinaabot ako. Sakto pinaabot ang Nakuha. Puro anak sila. May Puro nakuha. anak. May nakuha ka. Wala. Apo yan. Kaskasya na ako nagdadayas dito ay. pag sinasabi ko na siniswerte na si Boy Tomas Mok. Nilisan da Romende. Ilisan dat. Aralam. Foto karalam. Piguran inong. Sabi nis. Nih, Kok wika mo jita ta sa dalan. Jita trek sa dalan ta lemal. Oh. Otra kabalo tigit. walito mo na tayo di ba? Taw mo na kay dito mo lang. Walito lang lang. Pwede makumpara mo di mal. Takay dalan ta. Timno nga ay mo na tagay ni mal. Magalit yung sa akin guys. May kikip na daw. Gear ako ng bayor. Nagagati ng kulara. Wala Eh. wala na. O jar trek kasi. Kalpa. Tila mo kabalog. Wala na. Murang balik mo guys. Wala rin makilot. Wala rin makilot guys. Ang talay ko lang da. Malibog sila. Ang talay ko lang da. Umalo na trek lang tila trek. Maksudnya kung niya pidal doa.
Wala may dapat punta. Ngamusay talaga pala. May dapat punta. Ito mga anak ng tilapia guys. Asungot guys, asungot, asungot. Asungot yung fish. Hey. Nandun mga kalapating mga babang lipad guys. Kalapati ni Tito Kimi yun guys. Uli na. Okay. Aka una ni Malay. Mayroon po. Japutang tong camera natin guys. Ang putang sa kamay guys. Ilang percent na? Kalahati. Eh. Pila mo. Ano siya naman wala talura naman gapal pagtak. Makasamburn guys. Ang putang ng aking kamay guys. Good guys. Masih gila guys. Ay, Gulo may lang, kalapati guys. ni Tito Kimi guys. Dumadapo na yung mga kalapati niya. Ano kaya kapatid ini? Hayang ang talura matutumbukan naman pagtak. Di bagap si Pailan to guys. Kulang na mawang ni manay. Ni biur laman. Utay insan kinay jar. Utan. Yung atin ng tilapia guys. Ano yun yung atin ng tilapia guys? Nagagatin-gatin ng kulari. Tutuod dyan dahil ni. Wala pala pa to jat tagoy. Di ba wala nang pabiya ba? Hindi naman yung pabita kami jat tagoy. Yung jat tagoy. Maluksilan ila. Sige na guys. Dingin mo na guys. Ayaw nila sa malinaw guys. Ayaw nila sa malinaw.